What's up guys? Amig bukid guys. Amigo. Ami rela dyan. Ikaw ba na to Nedre? Si Roland Hu. Si GR. Hey, what's up, day? Luto mig manok. Mana mo lutong manok. Luto po mig iro. Ay sige lain. Dili lang ang iro guys. Lain daw guys. Dili na lang. Dili na lang na mo idayon ng iro. Lami kay tirada ron re. Kami lang mga nakakuan dre ba. Murag ang nakahiring ba. Di na to ubanon tanan. Kaya ubanon na to tanan na. Tay. Team Krokotoys. Di basta-basta na. Roland yun. Tad na guys, kitad na sa atong matadero guys, ang Chicken Joy. GR matadero na the heartbroken person. Isa nagtato rin mo ano, gwapo lang nagtato bay. Sa naghatag sa atong manok no, si Janjan yapon. Janjan Montañez. Salamat kayo Jan sa imong manok. Naot nga mabusog mi ani, og magbalik-balik pa mi diri sa imong yuta. Balik na mo kanang baboy na among ihawon. Yo, bro. Anya na ay? Tanda ba? Ulaw. May ulaw-ulaw sa armitan. Okay ra, dogs. Dugi, mga dugi. Okay ra. Spasibik. Basta klasik ka na. Mantik. Mantik. Amigo, ngaon sa mi. Chicken. Let's go. Bye guys, kaon sa mi. May sudan na to na chicken na. Tinuod na nga chicken. Mga pispan guys, pispan na siya guys. Ana na mga dagko da nga isda tilapia, kasili. Kuha na diri guys. Kanya mong ganyan diri, mo na diri ang Karinan sakop sa Barangay Kalapagan, Luponda, Oriental. Yo. Muna may kaon guys, muli na mi. Dagan salamat sa mga donors sa manok. Gwapong area diri. No, gwapong area. Nasakitan ka, heartbroken ka diri. Uli, wala gid mo heartbroken diri. Bye-bye. Ito na mi.